Mayong buntag sa tanan o Happy New Year gihapon diha kaninyo. Happy Three Kings. O sa dili madugay ha. Happy Fiesta Senior. Pipila na lang ni kaadlaw, no? Karon dito sa amo sa Camotes karong adlaw ang pagbisita pod sa Senior Santo Niño sa silingang lungsod sa Puro. Kay nagsugod naman po ang ilang patronal visit. Pero niama man ko diri alang sa importanteng mga katuyuan o akong gihangyo akong kaubang pari nga pwede ka ko lang usa mumisa. Kay karong adlaw among gihandom pod ang kinabuhing walay katapusan nga naangkon sa akong igsuon latwa sa 4 years ago na after sa bagyong Udit nga dinhi ko na-assign niya akong manghodin taon dito sa Surigao, no? Human sa bagyo na ningkamot nga maatupan tong among balay dito sa isla sa dinagat niya na disgrasya na nalunod, no? Karong adlaw pitsa 16 ang paghandom namo karon siya na disgrasya, no? Mibalik ngadto sa gingharian sa atong langit ng amahan. Akong gihalat kining santos nga misa, especially for her, my younger sister, and my parents also, and the other sister, no? Michelle, o mga kaparintihan. Mga igsuon, unsa ba kayo'y gipakahulugan sa tinuod nga paghigugma? Nindot kayo, pag-abli nato dining adlaw karon Martes human sa Epipania sa Ginoo, sulod nining semana sa mapadayonong pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon. Sa sulat ni San Juan gipadayag na usab kanato, ipaambit na usab kanato ang mensahe sa dakong gugma sa Dios. Mao kana nga wala may lain una, no? Nga nagpabati ka nato sa iyang dakong gugma kundi ang Dios nga may tinubdan sa tanang grasya, tinubdan sa atong kinabuhi. Anindot kaayo nga hinuklugan o maayo kining mga pulong ni San Juan, no? Maghigugma ay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Dihay unang nahigugma ka nato sa walay pagpihig, sa walay pagpili. Sa katapusan mitahan sa iyang kaugalingon, no? Pinaka-lintong hanay, the highest measure of love is giving himself diha sa iyang kamatayon sa krus. Wag tangunta ang tanan kung wala pa siya nabanhaw apan gipamatud-an nga ang tanan niyang pagpadayag sa iyang gugma tinuod matuod gayod hangtod sa kamatayon. Dili lamang sa pulong kundi ngadto gayud sa tinudanay nga pagtahan sa kaugalingon. The highest measure, the highest proof of loving is giving oneself to your beloved, no? Una, kay siya mismo sa nahigugma sa Dios Amahan, nahigugma sa kalibutan o sa katawhan nga gitugyan kaniya. For God so loved the world that He sent us His only Son, not to condemn the world, but to save. Mao kini ang unang mga kamatuoran. Ngadto na sa pagbasa sa Ebanghelyo, ang nahigugma mubati gayud og kaluoy, o mopakita gayud og kaayo. Ubisan pa man kung unsay mga kakulangan o mga kapakyasan, no? Dihay kausa among kaubang pari dito sa Manila nauli sa kumbinto, nagunit naman sa iyang lubot, no? Nagana naman si Father Case, naon sa man ka Father Case sa nalaslasan ang akong karsunis diri unya unsay nahitabo na wag tang akong pitaka, no? Wa na, no? Pero wala gi bahid sa kasuko ron sa padiha, no? Simple kayo unya pastilana isasagdi na lang kay tinghalig nagkinahanglan pud tong tao, no? Sa
unsay iyang kagamitan. Gamay ra man po ito nga kwarta na sulod sa akong pitaka, sagdi na lang, iya na lang kadto. Pero kung nangayo pa lang unta siya, mas dako pag yun ang akong ihatag, no? Anong maghago-hago pa man yun na siya, no? Ngayon po nga, grabe yun nga, bisan sa ordinaryo nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, no? We can feel unsa ang taong mahigugmaon, unsa ang tao nga napuno sa gugma sa Dios. Kay bisan pa man kung usahay walay kabalos ang imong isig kaingon, o bisan pa man usahay, sa imong pagpakita og gugma bisan sa imong mga minahal sa kinabuhi, doesn't matter, no? Doesn't matter. You do not count the cost of loving. Kay ang labing importante nga ang gugma nga manggihatagon, ang gugma nga maluluyon, ang gugmang mapasayloon. Is it the same? Pareho ba nga kung maluluyon ka, mahigugmaon ka, not necessarily tingali, no? Doon na may uban nga muingon nga ako na lang ning pakaslan kaya luoy mong kuniya, no? Murag lisod-lisod na, no? In the interview sa marriage, no? Murag bugat-bugat ka na nga rason kung maurang murag dili kayo ingon nga magyud ang basihan can be ngadto mahimong ma-develop ra ang tao, no? Pero not necessarily. Pero kung una ang tao nahigugma bisan sa kinsa pa, bisag og unsa pa, no? Sama sa tinuod nga gugma usab sa mga ginikanan ngadto sa mga anak, sa gugma sa mga managsuon sa usag-usa, sa gugma sa managhigala, it doesn't matter, no? Kung unsay mga kakulangan sa tagsa-tagsa o bisan pa man og walay ikabalos, no? Ipakita ka na to ang atong Ginoo nga sa kanunay puno sa gugma, nakita niya ang dakong panon sa katawhan, naluoy siya pag-ayo kanila kay wala sila'y makaon, no? O bisan pa man ang mga tinunan nagduha-duha, nagpakuntan anay unsaon, kami ba ibuot nimong ipasabot nga mangitag paagi aron makapalit og pagkaon? Sa lain nga pagbasa matud pa si Jesus nasayod na unsay kinahanglan niyang buhaton kay ngano naa naman sulod diha sayang kasing-kasing, no? Kung naa na sa sulod sa kasing-kasing, the rest will follow, the rest will follow. So let us continue to love, let us continue diha sa pagpakita sa gugma o kaayo sa usag-usa, and the rest will follow. Even if usahay walay pag-ila, even if usahay bisag dili pabaslan, dili i-recompensate o unsa pa man tingali, lahi ang atong mga madawat diha sa tinud-an nga paghigugma. Pero alang sa Ginoo, walay naghatag sa ilang kaugalingon nga walay iyang ikabalos. Ngadto sa Dios ihalad ta kining tanan natong paghigugma, pagtahan sa kaugalingon, no? Dili lamang sa alang sa atong kaugalingon usab, apan tungod kay nasayod kita nga ang Dios gugma, ug siya'y unang nahigugma kanato, ug baslan raw sab ang mga maayong tinguha sa usag-usa, pagpabilin nga matinud-anon sa atong gugma sa Dios o sa atong isig kaingon. Hinaot pa ang ta. Palihog manindog.